Mayong gabi sa tanan. Si Jesus mingon kang Pedro, pahawa sa tanas, ang imong unahuna, unahuna sa tao, dili sa Dios. Pagkaluoy ni Pedro, nagkasabaan si Ginoo. Pero ang tuyo biyaunta atong Pedro kay maayo. Makasabot ta sa kahintang ni Pedro. Si Pedro sama nato, siyempre iyang pinangga ang Ginoo, ang magtutudlo, iyang isunod. Gibiyaan ko niyang tanan, iyang isunod siyang Jesus. Kanya makadungog siya sa gipangsulti ni Jesus kanila, na siya mag-antos pag-ayo, isalikway, unya patyon, apang mabanhaw sa ikatulo kadlaw. Siyempre si Pedro, mabalaka pag-ayo sa iyang nadungog kabahin si Ginoo. Kinsa magpidili mabalaka ni Ana nga maoy iyang nasairan, ngay maoy mahitabo sa Ginoong Jesus. O tungod ni Ana ang gabalaka kahingawa, gusto niya nga dili kini mahitabo sa atong Ginoong Jesucristo. Apan gibadlong siya sa Ginoo, gipahimanguan siya nga ang iyahang iunahuna sa tao o dili sa Dios. Mga igsuon, kanin nahitabo kang Pedro, sa makadagang higayon nahitabo usab diri nato. Kay sama kang Pedro, daghan kay tag maunahunaan nga unahuna sa tao o dili sa Dios. Ang kanang ato mga plano sa kinabuhi, kanang ato ang mga desisyon sa kinabuhi, usahay, dili sibo sa plano sa Dios, alang kanato ngayang katawahan. Pananglit, nahibaw na tagagitunduan ta sa itong Ginoong Jesucristo pinagi sa Ebanghelyo, na kitang tanan, mga anak sa Dios, maghigugmaay sama nga siya na higugma kanato. Giyon sa tapaghigugma sa Ginoong Jesucristo, gugma nga way poblubad o way kondisyon. Gugma nga naghatag sa kaugalingon bisan o mamatay. Pero diha sa ato ang kinabuhi, diha sa ato mga relasyon, ang atong paghigugma usahay dili sibo ni anang gugma nga gimando o gitudlo sa tuwang Ginoong Jesucristo kanato. Paghigugma ay kamo sama nga ako na higugma kaninyo, ingon ang Ginoo. Pero ang atong gugma usahay pilion ra nato kinsa atong higugmaon. Tanaw gani nato bulingit, sipunon, bakul, kabus. Usahay diin ta ka antigong mulingit. May mga ayo na to, ang ato ang kasagarang gamiton nga excuse, nagdali ko, o ako'y kwarta, o ako'y gida. No? Kana, klaro kaya nasanan nga sama na sa nahitabo ni Pedro. Gahuna-huna ta, sa tawhanon na to, nga paagi. Dili sa Dios nun nga paagi. Mingon ang Ginoo nga, magpasay, magpinasayuay ta. Naaga ni igsuon ni mo, nga nasilo ni mo, nakaaway mo, sa dili pagkamuhalan sa imong gasa nga to sa Dios, inigampo ni mo, biyay sa nang gasa. At tuway mo igsuon. Unya, paghiuli mo. Pero kita, usahay, gahi kita sa tanan, di kita kasabot anak. No? Nayo ba na to mga may nagsuon, mga matay na lang, huwag yung mag-uli. Sige, awayan, yuta. O nagkinihaay tungod sa yuta. O ka ng mga kalibutanon ng mga butang. Igsuon ha, igsuon. Kihang igsuon dito, kihang igsuon dire. Ibig pwede ko lang mag-uli kay igsuon doon. Gikan sa usa ka mama o papa. Nadugtong dihas dugo. Pero dili ka maong maghiuli sa ugalingon. Nakasamot pa niini kay puros mga binuniangan. Tinuod ni siya mahitabo sa uban na itong mga igsuon. Swerte ta kung ano'y nahitabo na ito, pero makaalaot kayo sa mga nahintundan na ini. Kung mao na siya, sama na sa nahitabo kang Pedro. Gaw na ko na sa tawhanon nga paagi o dili sa Dios nun nga paagi. Ang Dios nun nga paagi mao ang pagpasaylo. Paghiuli sa kaugalingon nga nagkalamat tungod sa mga garbo nga nagsugat, no? Nagbangga.
Dili ta mabuhat ni anak sama ni Pedro nga nagdumili sa pagdawat sa gisulti sa Ginoo kanila na siya mag-antos aron maluwas ang katawhan. Iya korona kang Satanas. Diha sa ato ang mga gipanghukom nga buhaton nato sa ato ang kinabuhi ug sa palibot nato. Sayod ta nga ato ang mga buhaton adunay impact sa tanang mga aspeto sa ato ang kinabuhi. Sama pananglit sa ato ang kalikupan, kinaiyahan. Duol mangin mo sa dagat din ni katungkuban nga taas-taas nagpanginaron. Sigurado yun nga nakabantay sa kalaina na kausaban sa ato ang palibot. Putol kahoy diri, putol kahoy dito. Karon mang reklamo na ta, nga grabe kayong baha. Og init sa ato ang kalibutan. Nga naman, tungod kay wanta maguna-una, no? Sa plano sa Dios nato, unsay gisultis Ginoong Dios sa ato ang unang mga ginikanan? Pagdaghan kamo. Inyo na ang kalibutan at imanana. Nganli ang mga mananap. Huwag yung maingon ng Ginoo nga gupaan ninyo ang akong gihimo. No? Gibutang sa Ginoo ang iyang gibuhat nga tao sa iyang imahin o kasamahan kay aron matibuo ang iyang mukna. Katapusan niya gibuhat ang tao. Giuna niya buhat ang tanan. Unya gibutang niya ang tao din ha. Gimugna niya sa iyang imahin o kasamahan. Niya paghuman ang buhaton sa tao ng oraday ang pagpukan sa kinaiyahan. Klaro kaya nasanan niya dili na huna-huna sa Dios. Huna-huna na nato. Muna sa mataglabay na ito sa basura, nawa tayo pagpagkabana kung asa punta, nakaambita, nakakontributa sa kadaot sa ato ang natural resources. Wa lang damha. Kay lagi, atong una-una, dili sa Dios, kung dili atuha, tawhanon. Di abitay kausap, nagklase ni, na yung mga estudyante pa mining tungura, no? Among maestro ni ingon lagkalit, kuuta ang ilaw sa inyong lamisa. Magkuuta mo, na dito'y daghang mga plastic, biskuit, kindi, uguban pa dihang mga sagbot. Yan ingon siya nga, huwag mo mahibo kung naunsan na, no? Tugod na kay huwag mo ipakabana. Ni atong tungura, makongkrito, ang atong gisigutan karon nga una-una sa tao, dili sa Dios. Ang atuang attitude towards money, power, reputation. Usay ang atong una-una nini mga butanga, ato ang kaugalingon, tawhanon nga pangunahuna. Kung may isigot ang kwarta, kung sa may atong una-una gabay sa kwarta. Kasigaran gusto yun nga magtigong. Pamahinoy dautan na ng pagtigong, pero ang dautan mo sunod anang napita. Kanang dili na magkabuhi is kwarta. Di na kantigong muhatag. Kanabang kumawagtangan mang gani o sa kagatos ang iyahang kwarta ng itigong, mura na good siyang mabuang. Imagina ka ang mga bilyonaryo kumawagtangan sa kamilyon na ilang bilyon. Maunsa ka sila. Ang kwarta dili dautan sa iyahang kauglingon. Pero ang una-una nato kabahin ini butangan diha magsukad ang mga kadautan, ang kahakog, ang pagtigong na muragwa nay ugma o ang paggamit niini sa sayop nga paagi kana siya tanan nagikan sa atong pangunahuna nga tawhanon kay lagi wa masubay sa una-una sa Dios. Gisgot ang politika, na siyang sumpuan ni Ron kay pare, may gisgot ang politika. Ay kagol kay hindi ko mga mga politiko. Ang simbahan, sukat pa kaniyan ko, panang mga sikat rong mga kandidato, niapil ang politika. No? Ang unang piniling katawahan sa Dios sa mga Israelita, bisan gani na ang Dios at Dios lang kaliwa, misuot magpolitika. No? Sa unsang paagi, nangayo sa laghari. Kinumdo mo ng Israelan, panahon ng Propeta Samuel. Ang piniling katawan sa Dios nisood na sa gisaad ng yuta nila. Tanawas lang silingan, naamos lang mga hari. Kami na may way hari. Nakalimot sila na ang Dios mo ay mismong nag-hari nila. Ingon sila sa Propeta,
gaya ni hari sama ni ngamu mga silingan ay hari perting lagutan Samuel no propeta Samuel ikaw na mangayo mo ano mangayo mo hari nga naman ng Dios sa gusto ni hari amo tong gitagaan sila haring Saulo ang unang hari sa mga Israelita. Sunod na si Haring David o buban pa mga hari na nisunod sa laray sa harianon na banay sa Israel. Sa ato pa, wapaning ato ang demokrasya ron, ang piniling katawahan sa Diyos, nisulod nagpolitika. Busa, dili dautan na manginlabotas politika. Ang laiko kinahanglan aktibo sa pagbuhat nini. Kinahanglan ato ang so taon, huwag ato yung siguruhon nga ang atong una-una, kabahin sa politika, sibo sa una-una sa Diyos. Huwag kabubuton sa Diyos para nato. Kung saan na ito pagkahibaw ni anak, ang Ebanghelyo. Kung may problema na ito sa mga Katoliko, kaya dili ito makalimutas itong Ebanghelyo. Ang ubang mga Kristiyano na ito mga igsuon sa ubang mga denominations, ilagyan ang sipitan ng Biblia sa ilok. Pero nga ito, adi, abog-abogal ng Biblia at balay. May lang inikasal ay Biblia niya, binitahas, pare, no? Pero ang magtiayon, dali na kayo, kapaklis, Biblia, yung kahuman, no? O, marito sa simbahan, makadungog sa Ebanghelyo, pero dili ma-apply diha sa ato ang kuan, ato ang tagsa-tagsa kinabuhi, kay sa hypo, di mo minaw, kay masigig cellphone, masigig updates Facebook, tanaw kung masanay kalambuan diha sa mga comments, sa mga posts, kabahin sa mga isyo karon. Politika. Kung dili na ito ipahaong mga tuang pangunahuna sa unahuna sa Diyos, malagmit mga sayot kita sa pagpili na ito sa itong kandidato. Baguhay lang na ini-message na ko, ako ang Prugyano kaniadto sa bukid, sa Balamban. Ngayon sa pader, kisa mong biya kong butaran? Muram sa nangayog, numeros kanin ko, ano? Sa pangalan ng Sir Tris, no? Oh. Kisa mo diya kong butaran? Kaya lagi ko ano ni amiga kanina ko sa dito po ko sa Balamban. Niya ko siya, kumusta naman ka? Siya, sorry kayo, di ko kasulti rin mong pangan. Kay kami mga pare, kutos mahibo, kinanglan din mo endorso, din mo yung mga paniya o kanin politiko. Gamita lang yun, ikaw lang yun minsan, pag ampo na maayo, niya, gamita kayo mo una-una. Halik sa sagtik, sa proko, ikaw lang pader, kinsa mo kayo mong butalan. Nangulit kinsa maayo. Kasi ang inadilig ako kasulpis kong kandidato, ikutos may mo, kinahanglan ikaw yun ang mupili kay sagrado na imuhang pagbutar. Hindi na pwede ni mong iagad lang ni mo kung bisig kinsa. So imuha ginagawa nun. Pero pwede di kang giyahan. Ako sa ginan nga. Kung mahimo, mutanaw ka, tanawa di ha, naamod yung kay kapasidad sa pangunahuna. Tanawa di akong kinislay amay. Ang ato ang pagka-Kristiyano, ang Ebanghelyo sa ito ang Ginoo, naghatag ba na natong mga guidelines kung kisay ang ayan natong piliyon sa ato ang pagbutar. Bisagita mo nga ng mga pangalan. Iniktanaw na ito sa lista o laray niha sa mga politiko o kung atong gibuhat ang atong responsibilidad sa pag-ila-ila ang inilang mga tawhana, makita na nato din ha kung kisay atong butaran. Sa katapusan, ang pinakanindot yung mahitabo panahon sa eleksyon nga kanag yung masibo ni atong gisirutan karon na atong isubay ang unahuna sa Dios dili atong pagkatawhanon mao nga magapili ta og pinakaduol diha sa mga birtud o mga hiyas na Kristohanon. Kung ako masayop kadaghana ni mga nilansar karon mga Kristiyano ang uban siguro dili Katoliko nuniagan sama nato. So familiar siya ni sila sa ato ang mga pagtulunan ng Kristohano. Pero nga ito yung likayan, kana yung di natang huna-huna. Kana bang huna-huna sa tao nga sulit yun eh. No. Kana pasabot na ng sulit, buot pasabot na na, bisag magkita ka nagsukwahi sa ato ang Kristohano ng pagtulunan, pero sulit yun. Sulit yung kong mga support. Huwag na tayo mahimuan ng sulit. Pong pasnong ginong Isu Kristo, iya na ni Satanas. Kaya bisan pag nakakita ka diha o sukwahi sa kung unsay maayo, kunya imo gipong suportaan ang kanang maong politiko, dako kay nang sagpa sa katarungan sa atong mga Kristiyano. Dili lang sa eleksyon, kung dili bisag na human ng eleksyon. Ibaw mo kita mga Pinoy,
Tungod sa ato ang pagka sikit-sikit na humpong sa ato ang pamilya. Bisan pag ang usa ka tawo nakasa o nakahimog sayo pero dapigan. Iyahang panalipdan. Nga naman, ako ning panalipdan, ako ning suportante, ako ning pag-umangkon. Ako ning siyang ako, ako ning anak. Managsara kita makakita o tao, nga bisan pa o kadugo, pero magabuhat nga ning sayo, mao'y unang mubadlong, mao'y unang mupahimango, o mao'y unang nga magastigo sa tao nga nasayo. Ato na makita din sa ito ang panimalay. Kami sa una akong ginikanan, di mga ito mulaban na mo, sabam yung hinuomi, basta masayo kami. Pero ang magkaroon ng panahon makita ta, awais bata, mapil mga ginikanan. No? Di ba, makita na ito na sa Facebook, magbukno na. Di na takibaw kisay ng una o kisay sa daan. No? Kaya mapil na. Wala na yung reasoning na ma-involve. Wala na yung pag-istoryahan na yung mahimo. Wala na yung dialogo sa matagkampo. Diritso na ugubot. Dili na siya mo ang Kristohanon nga bahagi. Ingon nato ang Ginoong Jesucristo na ginay kay problema sa mga duula. Istoryahe. Badlunga, tudluin. Di ka niya maminaw ni mo. Balik siya mong agi, pagkuhag laing tao, niya duula ninyong duha. Di gapin siya maminaw ninyong duha sa inyo ang sumbong, sa inyong reklamo. Isipan lang na siya nga langyaw bot sa bot ay nagkabalaka kay gihimo na nimo ang imong responsibilidad ngadto sa imong igsuon. Pero sa dilita makahimo niini. Lagi nag mag-iskot tag politika. Sulit yo ang ato ang madungan, sulit murag bato. Sa unya niya una nato pagpaminsan, sa unya niya nato paguna-una nga sama ng muna-muna sa Diyos, tumingon tag-sulid na. Buot pasabot niya na sirado ang itong muna-muna. Di na kasod ang muna-muna sa Diyos. Kaya ang ato na muna-muna may atong ipaswabi. Manang miingon si Jesus, pahawa sa tanas. Kaya yung muna-muna, muna-muna sa tao, dili sa Diyos. Manang iksoon, mag-amputang, ngayatas grasya, sa atong Ginoong Diyos. Na ihatag niya ang atong gikinahanglan karon. Ihatag niya ang gikinahanglan natong kahibalong. Ihatag niya ang gikinahanglan natong kaisog sa pagbarog sa kamatuoran ng Diyos no dinhi sa atong pagkasimbahan. Ihatag niya ang grasya na atong gikinahanglan pag-ayo karong mga panahonan. Sayon ang Diyos kung unsa atong gikinahanglan. Ingon pa gani ato Ginoong Jesucristo di natakinahanglan mo yam-yam pa og daghan. Kay kung ang Dios nakahatag sa panginahanglan sa ubang mga mananap sa kalibutan sa manana mga langgam o mga bulak diha sa kayutaan, unsa pagkahagunon kita nagiihap na ang matag lusok sa ato ang buhok. Kay giatiman ta sa Ginoo diha sa ato ang panginahanglan sa kinabuhi. Bisan pag malisod ang kinabuhi na ato ang giagihan. Mao ni atong pangayoon sa Dios, mao ni ato ang pangayoon sa atong Ginoong Jesucristo, ang Santo Ninyo, samtang padayon ta sa pag-ampo. Inaot ta nga diha sa paggiya sa kaalam sa Dios. Makit-a nato ang adlaw kanus-a kitang kanan, makatagamtam ni anang kalipay ug himaya nga iya gayod sa Dios. Pero sa dili pa na, kinahanglan ato ang siguruhon na matag hunahuna nato, hunahuna sa Dios, dili lang kay ato ang kaugalingong hunahuna. Kinaot pa ang tanong.